Pasok na sa Final Four ang Benilde Blazers, Mapua Cardinals ug San Beda Red Lions sa NCAA Season 100 Basketball Games. Samtang gipildi sa Perpetual Altas ug Arellano Chiefs ang ilang mga kaatbang sa ilang final game, una ma-eliminate sa Round 2 sa NCAA Season 100. Magtigi alang sa playoff sa NCAA Season 100 ang Benilde Blazers, Mapua Cardinals ug San Beda Red Lions nga pasok na sa Final Four. Kinihuman ang 13 wins sa Blazers ug Cardinals ug 10 sa Red Lions. Ginahulat na lang ang ulahing team nga mabutang sa 4th spot. Samtang gipildi sa Perpetual Altas ang JRU Heavy Bombers bisan sa 21 points nga lamang sa Bombers sa mga unang quarter. Apan miapas ang Altas hangtod sa makadaog sa score nga 86-82. Kini pinaagisab ni JP Boral nga mibanat og 22 points, 5 rebounds, 1 assist, 2 steals ug 1 block. Apan kini na ang ulahing dula sa duha ka team human ma-eliminate sa Final Four race. Ug kaganina gitapos sa Arellano Chiefs ang Final Four bid sa Letra Knights human ila kini gipildi sa score nga 67-65. Kini bisan sa 12 points nga lamang sa Knights sa halftime. Una nang lakip ang Chiefs sa na-eliminate karong season. Para ang tutukan ng mga dula sa NCAA Season 100 nga makita sa GTV ug Heart of Asia.